Uy. Wagi. Nawa barot tayo. Nawaday. Sana. Nambot sauce pa ba niya? So hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone is di ako sa boiler. Wala siya kong buwag sa akong ilog. Tatawag ako. Tang eh. O ayan. Taas naman. Nalapad ba yung sa butang ilong noan? Ako ang gapubuho. Nalapad ba na akong ilong? So yun na nga everyone. Dito sa bahay na nila isa. It because curious lang ko sa iyang fishball nga gibutang sa pansit. Mga ganun. So, I don't know kung sa nga na to. Sa nga na to dahil. Sa may tingan sa imuhang chika nga sudan. Da siya diri ay. So, wala may tao diri sa ilaha. Kaya ila kami si Tita LV. So, yun na nga siya lang mag-isa. So, mo nga ko sa ilaha balay. Mo na nga, makiinom lang man ang takwato. Pero dana po makikaon. Pero kagasto play kag jis dahil. Pero sa ketchup. Labog na kong headset ba yun. So, dara dahil ano. So actually, makasan niya akong ito. Luwag doy. So ayan. So mo na. So ano na yun na? So ayan. So mo ni siya dai mo ni. Wow. Na kaning mga puti-puti, fishball na siya fishball niya. Butang niya kanang MAKI ganon. As in karon pa ko kakitaan ni. Yan ay mga spices chika. The best jud siya. Kinamot na ako din uban. Dami. Dami yun siya glasa niya. Lami yun siya glasa day. Pansit yun siya niya. Kung ilong. Niya mo to. Kaya naman sila day sila fishball chika ayan. Wow! Nagluto siya ganina day. Ang habilin upat ang pagkabuok. Kaya palumbaanay pa dyan min din yung kaon. Usad duhar dito ako nakaon day. Niya mo to karon nagluto ko na siya. Nagluto ko siya. Ambot-luto naman yung luto na day. Mas papasok na ng luwag hayawa na. Saya nagluto siya pinabangang fishball. Saya mga unig fishball. What's good? Kalagot. So mga taday, wadyo ko nag-expect nga ni ang gabi na mo karon. So mano ina may mga sumunod dahil lamig lagi lang pansit zay. Kasi nga, mo na to zay kanang kainit pa rin. Init kisya dahil magluto. Nagihukat daw. Baho. Nabanda man pag ako. Nabanda nga. Pag huyo. Nabanda nga rin. Nga, lamit siya. So, lamit dyan ang fishball ba sa bagong minuto, no? Init pa ba? O, lamit dyan ang fishball ba sa bagong minuto? Ganon. So, muna na, day. Hindi ikaw nagluto. Yawa ka. So, ayan. Nakatigla natin sa ba? Layot na. Sige, nandun. Yun na yan ha, matasikan ko. Pasikan ko, layo ra kayo ko. Sige na, oy. Gora. Kasi mapasoin ko. Igaghan na, pag sayang, hindi mo. Makaratingon. Ano belain? Sabay nagdahom. So ayan day asin nang igking mi day kay init kayo mantika. Dai po kayo bugnaw kay mantika ana sa kayo gidong ang nabuang. Gidong ako matika. Okay pa bukal ba? So murag mag-ana kay kuno kay murag itaas ang ilong basta Ay puti ka tayo. Basta ana ba kanang bitang itom diri murag itaas ang ilong. Oh. Katubang. Init ba tinay? Pero katubang. Wa ang ilong. So demonyo kay kaday maldita kay kasama. Sure. Ilaw pa man, ubalit puti pa man isbugan ako. Saan day? Puti ba na ko dahil? Tapos man, asal pang puti ka. Nabayon gani. Nulbog na ang mahal. Yak! Maligo! Kung doon. Ikaw ba? Ay, ako pala yun. Kakahiya naman sa kanya day. So yun na nga everyone, I'm so... Agay. Di kay. Istorya na ako day, di ko ka istorya kayo. Ay! Nasik ko ng puring. So yun na nga dahil, I'm so very excited. I'm so very excited na makita kung saan niya pag buhat ang sauce. Wow! So yun na nga, ayan siya, nagluto na siya. Ay, mapasok taray.
So, ayan, nagluto na siya pinabawang bongga. Sabutan ko siya. Si Judy Jane, shout out to you, madam. Asa na ka? So, giapa siya sa mga manghod diri day. So, so, ana siya kabutan. At Jumega. Napayok lang ka na. Itom lang ka na rin. Patungod suga day, para puti ka. What lang. What lang. Mga ganon. So, daghan-daghan na siya. Ayan. Sounds a very... Actually, magpalit mo ang fishball. Makauna, bitok ni Marjon. Yawa ka day. So, kana. Sa Villaba is daghan may namaligyan na fishball niya. Kanang medyo mura bitag. Fishball, itinuod. Makaon man ko kanang kuan. Magpalit ko mga baligsing ko ana. Kay tag piso naman siya. Yan, di ko kahurot something. Ano ka ha? Pero dinhi murag mahurot match. Kuwang, ganon. So, murag karon mo, gana akong kaon siguro sa fishball. So, curious lang jud ko kung saan niya pag... Siyempre, di ikaw nagpalit. Oo. Gana, Jud. Sa bagay. Ano ba dyan mga pagagnaw? Mulami ang kaon basta hinatag. Basta libre lami. Pero yung tanang ang tag-iyan, nagmugot ng naong day kay bugat kasi ang pamulsa. Pinalit. So, yun na nga, day. A few moments later. O, ayan everyone. So, ako ang nagluto sa sauce. Actually, wala mi alamag kung saan ni pagluto. Bayot. So, sibuyas, ahos, okay niya. Butangan lang siguro. Mau ba ni? Comment mo rin ha, if ever din mo. Coming from your ate, o gaday. Di ko lang ako rausa. So, ayan. So, pamasin na rin ako. Og sakto ba niya? Ha? Hindi ka maglaba. So, ayan. Blurred. Bad na. Tingnan mo ito yung kakiyot ba? Sexy ba ang loto? Muna sakit sa Pilipino kaya nagkikibahay ka na nga lang pero demanding ka para sa pagkain dahil. Si Lulong, kuya wala na. Kurog kayo niyot. Si mag-ringgit. Stabilize lang. Stabilize, oh. Coming from you, ah. Ang daan na kita. Sumunod ko tayo, di mao bayot. Di mao. Ambot na lang nirog, makaon pa ba nito? Ang dagoy. Wagi. Tawa, barot kayo. Nawaday. Ambot. Ambot, sauce pa ba ni? Ang finished product, so na siya mantika, bayot, di ba siya matangtang. Pero lami kayo siya, doy. Satisfied kayo ko sa akong sauce. Very, wow. Lami kayo siya. Tilawi. Lami kayo siya nga sauce, everybody. Naon na pagluto. So, ayan. Fishball, then the sauce. So, update for this video. So, lami man day ang sauce day. So yun na nga, believe na dyan ko sa akong kagalingon kay murag medyo natarong yun ay siya. Ang lasa, pareha naman. Sambara to eh. Then, medyo gani na murag na ako, ano, kaya mako kahibaw bayag unsaon dyan pagluto ang sauce. So mo to nga, medyo murag, feel ako di mao, ganun, kinang lutaw ang mantika, ganun. Hindi ka pa siya mantika actually. So mo na today, karon, lami kayo day siya day. So super amazing. Daw kay kung nahuot kis kamera. Mainit pa kayo dahil. Kulitan ba ka na mapasa? Itong wait, just me, man. Oh, nga. Ay, halam, nang init kayo na mapaslot. Yun ang wait nyo ba? Ulit nyo.
Ito na buho niya. Nainat na hinon. Nakasako na hinon. Nawa mo pampiit. Ang papiit. Ang ilong. Clip ay mong ilong. Buang kayo. Ganang nga patas mong ilong dahil. Kaya ay. Kanay kimpit. Kaya daw. Example. Buang ka. Tuslo pa dyan nagito sa kaha. Pasok ka. Natay na giniron. Dago kay clip diri oy. Ligngin na gano'n. Okay. Nawa bitanet mo. Nasa kong bulsa eh. So yun na nga everyone. Bye-bye na. So ayan. So thank you so much.